Zombie Apocalypse. Suka nih. Sus, nggak tahu diri. Sama yan ka. Mga kontraan eh. Lugay na akong lawas ugay. Way katilaw nagsumbag. Kabiyasa may kontraan eh. Lugay na akong lawas way katilaw. Tarungan ba? Sorry, boss. Grabe ya. Gusto ka nalbutin ako? Sorry, boss. Ha? Sorry kayo, boss. Sorry. Nah. May taka kontrato eh. Sige, boss. Sige, boss. Grabe ya sad. Kuha sa kuha ba? Boss. Masatis ka? Sorry, boss. Sorry. Wow! Hey, sorry kayo, boss. Sorry. Palita kontrato. Palita. Sige, boss. Sige. Pinaman mo gusto, boss. Pinaman. Bisag mga usa lang eh. Sige, boss. Sige, boss. Kay lugay na ko. Kay kadisling. Oh no! Anak ko'y nakitaan. Yari ni Kibos ron. Sugaya akong assistant ato eh. Oh no! Wala gud katilawan eh. Kung nga rin ito, akong kontra. Dah. Sumbag na ako. Usar ako sumbag ito. Nasa hospital. Boss, to boss. Na ako'y nakitaan duha ka buok. Gagamay ra baglawas. Gamay lang to nimo. Kayang-kaya gid to nimo. Ato, sakto. Alito, ato na ko. Eh, boss, tara, boss, tara, boss. Tara, boss, oh. Duha ka buok. Asa man ni? Asa? Asa Ano, di? boss? Asa? Mauna. Oh, boss, mo na. Gagmet at di man pakuan sa kuha kasutol. Ugal, boss, pero okay ra naman na. Tara, boss, tara. Ano na ni? Oo na, boss. Gagmay ni mata adi man kusukol na ko. Tara, boss. Ano ang sukol nimo? Dili oy. Oh, Isag tuwa pa sila. Oh no! Na. Stiya na to, boss. Stiya na to, be. Eh, Unsa may problema nimo bay? Kinsa man ka? sama bay. Ha? Yapti. Lugay ko mangita kundra bay. Oh no! Kurga. Barog. Di may ko ganahan ana bay sa away-away bay kay sakit lang gud na sa lawas nato bay. Hay di. Oh bitaw mangari ko para mangita ko kontra, mangita ko kaway. Ya. Sus. Di usay ka na nimo. Barog ka di. Oh, no, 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 no. Oh no! Asa man tubuang ato eh. Lah. Gipasag din na ngani. Lah. Asa man yung assistant na buang. Away dayon pangita ka dire. Dire. Joke ra bitaw to uy, naun sa men tawo no. Waluoy naman to. Joke ra bitaw to uy. Lo. Asa may ako sa tanat uy. Abi na ko nang ita kag away, di ba nang ita kag away? What's up mga kachay-kachay? Dagang salamat di ay sa inyong pagtanaw sa akong video. Ayun nyo kalimti nga mag-subscribe kung dili. Buog mo na yung buwangan eh. Nakuha ba naman na?
Ay, balik na, balik. So mga ka-choice, sa mga wa pa naka-subscribe ya, subscribe na please mga ka-choice, support lang ni. So, kato.